Mabungahong kabuntagon mga igsoon. Relax day tagamay. Actually, late upload ni siya mga igsoon. Mao ni ang panghitabo dito sa Gindolman, Bohol. Right after sa the following day mga igsoon paghuman sa ato ang revival night nga ako ang ilang speaker. Gidala ta diri igsoon sa ilang resort, Bonbon Resort. Nindot sad siya igsuon ang ilang mga balas kay puti sad. Nindot sad siya kaliguan. So naata diri igsuon kauban sa ako ang anak, akong asawa. And of course, sa kamo ang kauban nga youth si Dodong Ezra. Unya ning tan-aw ta diri igsuon, linaw kayong dagat, tinaw kayong tubig. So ming sabay sa data nila ani nga time kay kuan man kanang team building ron sa mga young people, mga batanon. So diri giheld diri ang venue sa ilang team building. So ning arita diri pod kay gusto ta mo experience sa ilahang resort ug perting lipaya sa akong anak. Mao man ni paborito niya, no? Basta mo tuslob gali ni siya tubig, ma problema mi ani kay dugay ni siya moundang. Bahalag mapagtum ni siya maayo kay wala man ni diri, no? So mao ni nindot ilang balas. Actually nindot gid siya as in puti ang balas unya. Nag-enjoy mi akong asawa ug amo ang usa ka anak si Isra. Unya na ami diri sa kuan mga kabatanunan nga nag-team building ning join mi nila kauban sa ilahang pastor nga si Pastor Kevin Carl Bitonyo ug dara nagpaduol mi nila nya ming ari mi sa cottage nga giabangan nila mga igsoon. Nara si pastor. So relax sa tagamay ba kay niaging gabi ani grabe ang kapoy sad ba no kay usog kay ang presence ni Lord, nindot kay ang presensya sa Ginoo, grabing sayaw nato para sa Ginoo. So deserving sad ta nga magpahangin diri, magpa-relax no dinhi sa tabing dagat ug dara nagikap-hikap na sa mga balas si Itski. Mao man niyang ganahan magkamang-kamang siya ning balas nya. Mao ra niyang trabaho, no, magikap-hikap sa mga balas unya ni kahuman adto na pod motuslob na pod didto sa dagat, no? So nindot igsoon tinaw kayo unya di jud ka magmahay ba. Again sa kuan ni siya daw angan ani nga resort, Bonbon Resorts man somewhere in Gindolman, Bohol. Ug akong asawa nag-relax na diri kay wa man mi mga ligo ani kay wala man mi dala ilisan, no? Ug ako sad parihami, no? So amo lang gi-enjoy ang simoy ng hangin ani nga resort igsoon. So akong asawa iyang giadto akong anak ug ako pong gisubay dito igsoon kay nag-abang man mi nga ni salbabida para mas ma-enjoy gud niya dagsa ra ni igsoon. First time pa mi nakaari ani nga resort, no? Unya nindot siya. Ako mag-expect nga ang atbang manggod ani unique man siya kay bukid ba. Nya naa day resort, no, naay dagat siya. Pinasahi sad siya nga lugar igsoon. So enjoy kayo ang ako ang anak igsoon si Itski kay kuan man ni siya walay klase pod ba, no? Nahitabo din ni siya igsoon pagka last Saturday. Praise God, salamat sa Ginoo. Enjoying the beauty of God's creation. So nara ang mga batanon, mga young people, nag-team building sila igsoon. So kaning mga nangabot, mga kaigsuonan ra pud ni nato igsoon. Ing apas ba nagdala og mga pagkaon, no? Kay nauna man mi ani sila ang uban nga mga nagluto napa sa church nya. Paghuman sa ilang giluto, ilang gidala na. Relax jud kayo ang bata. Tanawa, ako nang gitulod kay aron malingaw gid siya ba. Wala man gud ni diri sa mua. So iyang gipahimuslan ang kahigayunan nga naa siya sa nindot nga dapit uban sa tinaw nga tubig, nindot nga hangin ug mga puti nga balas igsoon. Salamat sa Ginoo. Ako mo rin gipasalamatan ang Ginoo ani nga opportunity nga gi-invite me. Ug kani igsoon, gwapo kaya ni si Pastor Denmark ni from Assembly of God, mao ni among kauban igsoon. Gihapit na mo ni siya sa Sagbayan. Okay, so dara ang mga batanon nag-enjoy unya. While nag-enjoy sila sa team building, akong anak grabing enjoy sa nagigda-higda ra ni diri malipayon kay ni siya igsoon. Salamat sa Ginoo. So kami ani didto ra mi sa cottage kay dili lagi mi kaligo kay wala mi dala nga ilisan. Wa man gud mi mag-expect nga naa day nindot nga resort diri, no? So akong anak ra jud nag-enjoy
And after this mga igsoon, niudto na ta, no? Nindot ang salo-salo kauban sa presence ni Lord, kauban sa atong mga igsuon sa pagtuo mga igsuon nga walay laing hisgutan sa tapok ang Ginoo yang presensya. So it's a fruitful day. Grabe ka enjoy igsuon og akong ibalik ang dungog ug himaya sa itong buhi nga Dios.